Walay lami ang kinabuhi kung walay sugilanon. Ang sugilanon. Si Adan ug ang iyang asawa malipayon kaayo nga nagpuyo sa tanaman sa Eden nga gihimo sa Dios alang kanila. Managsama sila nga walay mga sinina, apan wala sila mobati og kaulaw tungod kay wala pa may sala nga nakasulod sa kalibutan, ug kanunay silang nagalakaw sa tanaman sa Eden ug nakigsulti sa Dios. Apan adunay maro nga bitin taliwala sa tanaman sa Eden. Gipangutanan niya ang babay, giingnan ba gayud kamo sa Dios nga dili pa kanon sa bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman sa Eden? Mitubag ang babay, makahimo kami pagkaon sa tanang bunga sa kahoy sa tanaman, gawa sa bunga sa kahoy nga makahatag og kahibalo kung unsa ang maayo ug dautan. Ang Dios miingon, kung mukaon kamo sa bunga sa kahoy o bisan mohikap man lang niini, mamatay kamo. Ang bitin miingon sa babay, dili ka na tinuod, dili kamo mamatay, kay nasayod man ang Dios nga sa dihang mukaon kamo niini, may sama kamo kaniya nga makahibalo sa maayo ug dautan. Nakita sa babay ang bunga sa kahoy nga nindot ug lami kanon, o gusto usab niyang mahimong maalamon. Hinungdan nga mipupo siya sa bunga sa kahoy ug mikaon. Unya gihatagan usab niya ang iyang bana nga kauban niya ug mikaon usab siya niini. Ug diha-diha naabli ang ilang mga hunahuna ug sila nakaamgo nga hubo di ay sila. Busa mikuha sila og mga dahon ug gisulayan nila og tabon ang ilang mga lawas. Unya ang lalaki ug ang iyang asawa nakadungog sa kasika sa Dios nga naglakaw taliwala sa tanaman. Busa mitago sila sa Dios. Unya gitawag sa Dios ang lalaki, asa man ka? Si Adan mitubag, nakadungog ko nga naglakaw ka sa tanaman ug nahadlok ako tungod kay hubo man ako. Mao nga mitago ako. Unya ang Dios nangutana, kinsay nag-ingon nimo nga hubo ka? Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kaninyo? Ang lalaki mitubag, kining babay nga gihatag mo kanako mo'y mihatag kanako sa bunga. Unya ang Dios nangutana sa babay, nganong imo man kining gihimo? Ang babay mitubag, ang bitin maoy miilad kanako. Ang Dios miingon sa bitin, tinunglo ka, magkamangka og mukaon og abog. Ikaw ug ang babay magkaaway kamo, ug ang imong mga anak ug ang iyang mga anak magdinumtanay usab. Dugmokon sa kaliwat sa babay ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang Dios miingon sa babay, himuon ko nga sakit kaayo ang imong pagpanganak, apan mangandoy ka gihapon sa imong bana, ug siya ang magdumala kanimo. Ang Dios miingon sa lalaki, tungod kay naminaw ka sa imong asawa ug misupak kanako, karon tinunglo na ang yuta, ug kinahanglan maghago ka sa pag-uma aron kamo makakaon. Unya mamatay kamo, ug ang inyong lawas mo balik sa lapok. Ug ginganlan ni Adan ang iyang asawa og Eva, nga nagpasabot naghatag og kinabuhi, tungod kay siya man ang mahimong inahan sa tanang katawan. Ug ang Dios naghimo og sanina alang ni Adan ug Eva gikan sa mga panit sa hayop. Miingon ang Dios, karon kay sama na kanato ang mga tawo nga nakahibalo sa maayo ug dautan, kinahanglan nga dili sila makakaon sa bunga sa kahoy nga maghatag og kinabuhi ug mabuhi sa walay katapusan. Busa gipapahawa sila sa tanaman sa Eden. Unya gibutangan sa Dios ang agianan sa tanaman sa Eden o gamhanang mga anghel aron walay makakaon sa bunga sa kahoy nga maghatag og kinabuhi. Kini nga sugilanon gikan sa Biblia, Henesis Kapitulo 3. Atangi ang laing sumpay ni atong sugilanon.